Maayong hapon. So karon di ay mag-adto mi sa Libon dito sa Hinguog kay death anniversary sa ako ang apuhan. Unya ang mabilin diri ang mga bata ra daw si Untim. Goy, wala ka. Kwarta jud ni ba niya nang labat daan. Unsa man balik-balik lagi ni nako. Si Luloy ra ipakuan. Naik borta ni Luloy didto. Labat ta. Na si Maring. Igo oy kay ganina ra gani. So man na si auntie ngagbakwit naman lagi kadagan kay magdala oh. Kuha na po, gibili na po din nila say. Kanang ano na po nagdala ni. Naram na ako daniyo. Ready ready na si auntie oh. Dala Da. ta panagang tubig. Arap ako unlan din. Tunay na mahal. Na huna-huna na ko ba? Naunsa sa kani nga agad to nga nag nag live live pa man sa Kiki. Karon guys, adto na sad mi sa Takabantay. Hinguog. Kana lang. Wa ka nakabantay, nguna ka di ate. Woo! Nabu. Tumutunog tamakan ako. Tais. So pag iris nga kuan man live man to. Tuwa na sila, Auntie Mercy, pamausing, o Auntie Gigit. Nya, tulura ang sakay. Upat, pero nanay tangkidaan. So, Wala to na ko si Papang dre. Anto na hinahinay ko sa bitin shed ni. Para mag-try ka ba po ni. Wat mi ni Papang sakyanan o ni Mamang po din hero siya sa Balingwan. Kung na Muna imong palitanan diri sa buwa kung mamalit mig na ay mga minanita. A few moments later. Yung sakay ni Papang. Or biyaan na nila. Kasakay mag-anhi sa midinhi guys. O, to si Papang. Hello. To si Mother Earth. Ay. Ay, wala na din. Wala na. Nag-apas siya kay Kuban kuno siya. Kuan nga pati. Ha? Pang nalilinaw na ah. Asa ni tugbong dai ta. Tugbong man masikap eh. Mama, Na samot bitang pihi ay dani no. Pantong ra. oh. Ha? Tatawa sa Timothy. What migsakyanan guys. Yeah, nay salapati duha. A few moments later. Na naana dahil mi diri sa Hinguog. Padung na po din mi sa Libon sa mga mga sakyan ko ba. Po, mga bag, ituloy yun. Tara, libon da, libon. Mama, diya sa nang bag nako mama di. Oh, dara na. Dira na ah. Yaluyok. Ay, ti. Bao-bao dahil mi guys at ito na mi Libon. Lain man ang kuwan ulan galing ni ti. Lain timpo. Ah, maramit sa libon. Sa asa dapit mama. Ah, sa Ah, sa eskwelahan, sa elementary. Ah, unahan kamay. Salamat po. Amo ron tani kantahan ng driver ba? Bitaw joke lang. Tama, salamat sa'yo. Salamat po. Yan na si Uncle Wilson. Unaan ko pagkaligo ko. Unaan ko. Huwag mo nang unaan pa. Ulan diri sa Libon. Tamang view guys, nindot gyapon kayo. Wala sa una, kalubian na sa akong lolo sa una. Ilang gibaligya pag kanamatay na. Yes, kayo nga. Lubi. Dagan kayo na siya kalansumisan. Singwinta. Yan na guys. Ha? Ah. Alimatok man di ay. Alimatok. Agay, mamaki ta mama. Using oh, makaon mong baki are. Siniko day pang iyong kay mauban. Maing hapon. Maadong hapon. Na ay duha ka mga bibis diri. Unsa may imong tabangon diya te kay magtabang mi. Unsa man ni agoy sulod sa ginhawa. Lamang loob. Tora guys, to ah. Kugas na si madam. May gid ni daning tubig go kay walay konti na. Anli. Dito do. Tamis pa jud. Di na kinahanlan. Limited. A few moments later. Ali na kay manihapon na ta. Di na na mo diya kay sunod next me. Unang sumat sa akong amahan. Imo ra gay wa kita apil. Salamat. Imo man sa mga grasya nga among panganad sa mga pag-adlaw. Pahilayo kami sa mga grasya sa mga katarag mo. Labi na gid sa dalan daw sa among pag-agian nga kami tanan masipti sa among pangandoy sa among kasabat sa kinabuhi sa among mga anak o God. Panalangin usap sila aron sa mga tanan. Hindi mo sulugoon nila kami. Ibali sa pangalan nga among inahang kanunay na walay katapusan. Amen. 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 Manihapon na mi guys. Mga kita gid ang mga Standing position ta kay gamay ra ang bangko. kumuha sa Saba kay ito sa kuno, ang labay ko kinuha ay cellphone. Pila na ng problema. Ano Sige na, namuili. na. Pani Diri. Na kita mga pamagwangan. Kanya sila mga anak ra. Guys. Bye. Kuha na ni Matay. O pero luka na. Atong ako lang. Lami gid kayo sa bao gid ko da. Suway na sa Ginoo. Hindi taw. Sabaw ra may lamig. Daot-daot ng hipon, aw sabaw na lang gid. Ako number 1 ako. Uy, basanan pa na. Isa pa. Sabunay, Jen! Wala na, wala ba na nagamit? Halam doy. Jem! Oh! Jem! Apila na nga padag yang gawas. Uli na ante. Lagi ko kay sa akin. Aso aso. Hindi na natin pandan. Lakas aso. Ano kaya yun? Ote supira karon sa balay-balay nag tawa-tawa. Pila pa man to kaadlaw si Rene nakauli. Nali, makadlaw. Nagdala tog damit. Nagdala tog damit. Wala. Wala daw be. Wala ilis, ilis. 28, 28 na gusto sinang uli. Wala sa nimo tagay sinina. Tagaan, oy. Ang sa deka. Paggali nag-ilis dito sa ila. May ilan na gito. Man to ila man dito. Uy, Naman sa sanina. Nasa sanina, di lagi ilis. Nandi lang sa kadagilis. Nasa Cagayan raman to kuli kaya diha mo to nagtrabaho. Hindi lang gid na gilis. Balik. Wao. Ata na mga kuan man gyapon yang naguba man na joy ang iyang kuan ni si Joyo. Unsa man na ah? Agaritsi man na stan. Nya. Uy, ikaw. Joy. Gihatag Ano man na na lang pista dito Medina? Ay, dadtong mino. Mura tumiga ni. Paabot mo sa inyo. O, wala sa inyo. Imo papa wala sad. Wala pa si Papang murag dito. Wala yun. Dinero siya. Wala lagi siya ni ato napaabot gani mi. Wala may taga mapuwa uy. Wala Ang gyud. nakaabot bitaw dito aw si Mercy. Mercy ug si Marisa no. Tupista dito Medina. Kuan Nico. Kantahan na tong Pero kadawanan na mo. nga. Kanluan na naman mi ugto naman mi Nagikan na to. na. Singkula ang kamo lagi. Pwede te. Bibo datong Medina te. Bibo oy. Pero kadlawanan namin na abot dito. Kinsa uban nimo? Bumaya tong gihapit ko nilang Marisa. Una, nawala sa mga sila humakna kabisi lagi dahil taga. Nikuan mi kay mura magkaulan na di nibalik na mi didto sa Ato kas kasos, katong kag ispiras. Sinisa. Sayo ba kay ito nagluto lagi kay ang paso lagi ko mahay. Diray ba tayo. Ano man? Atay ba dito? Kita agka agkahimot ang Miss Universe niya. Kita mo di ang luto ay mga daot niya atong ninyo dani. Ang mga buling anong tungis kamot. Tawag unta ninyo. Gani. Napaabot ngayon sa imo, kung ano gid sila imo si umi. Manang tina, Ano man oh? kung mga Kuan? ano gid sila. Nugba? Ha? Wala mo gid nakaabot. Mo dayon na ram na. Ay, sige. Ka pwede ato ka ng trabaho. Bulog sa pitsil. Di sayon da. Na. Nadilibe ko pa ka kuha sa mga ibayad baya. Ah, balik-balik sa buwangan uli. Gamay lang sa iskiso diya. Gawas ulo lagi. Na, di tarani. Oh. Pagkadlawanan na. Samot na gyud kay Igora Hakot Award ba? Papa ni talang si Uncle Bo. Papa Bubong Hakot Hakot Award. Oo, ato lang ibabaw pag uli ah, mandala lagi. Agoy. Karakarahon ng tag. Kay hubog naman. Ay, Adili sa kay ingon siya nga. Ako nagpasalamat sa Ginoo nga nag-unlan ang nag-inom sa dugo. Ah, ko pa sa mondang. Ay, murag gapon na siya. Ah, nagundang dai. Kasi kay di konsaran Katulad ni gamang sir. Lakaw, kay. pretis. Ah. Okay pa sa mondang. Na ibawalan ayaw sa pag-inom tay. Ah, wala na. Agay daw ba kay nisilite kay ino ni Bino, wa man niya apila. Bata mata. Ag ino na siya. Dino ra ta kay barato ra. Ay katong kami, katong kita man to ah, imo red horse ako. Bino. Doon naman na gamit doon. Doon inyo. Tubig. Di lagi kog inom dan kung inom tayo kog Red Horse, insin mo rin akong kapildihan. Ako man lagi. Munang di na lang gid ko. Ano man? Kadigit sad ko. Di ko ganang inom. Bino ra ako pang kuan ra ba pang Nakatulog. Ay, pang pawala Sinday sa na kuan. dito nag-inom sa red horse ay say Ah, oo. na ato may bino. Oh, bino. Sa gulat ko. Isa kog inom sa bino. No man nimo ipaanhi dani. Te. Wa pagbahog gani wala man kung kabalik dir baya. Wa sa sila naganhi dani. Di man to magani dir sa kay kasab-an to. Sus. Lami laging sabaw ma. Tusno din dani oh. Ah, halang ah. Gracias. Bata to ni. Di lang mahugtan ang ano kay puting kasana. Doon na yung sili din eh. Ha? Sili ba sili? Sili? Ito na yung wala. Sili. Daghan yung Wala sila. ba ni sili? Diya. Wala. Likot diha oh. Kana bang imuon ana oh, para dara ba? Pero pinuana sa na namin si. Ha? Kanang pinangaya na namo sa dana na imong silingan diha ba? Ito ra sa mas ibabaw Cagayan. Ang sila. Oh. Ah, dapat sila sa Cagayan. Oh, kini ya. Kani gid nandito ra. Tara dana nga balay. O dito ra sa naiyay ko sa ibabaw. Wala ba di kay sili to? Wala mo sili karon ito. Ay wala di ay. Ah, Dadto yan ni Willie Boy murag naman sa sili isa ni Willie Boy. Nay kulikot. Kana man ay humor dan tupa. Nay kulikot dito. Ikaw man kulikot. Kon gapon Ah, siya. sili gapon. Oh, nami dana oh. Sa una na saging. Katong demonyo te, nakakuan ka? Ha? Demonyo ba? Demonyo, unsa man demonyo? Sili nga demonyo. Sili nga demonyo? Unsa man na? Perting halanga kayo. Tag-as. Dili, circle. Ti ali na ti. Man ko. Ha? Ti bangko Joyo. Dani ra ko. Pag-ingkod ba? Kamura mo naman lang. Ito bangko. Oh. Naulay lagi ta maon nya naman. Kay ka higop ta mo. Kaon sa mo diya. Di manina. Gali. Uban-uban lang ito niya pangini ah. Gae. So, stora ha. To na si Mother Earth nahubog na. Mamaya makamaka dire. Way makamaka din hey guys. To ah, si Mother Earth. Oh. Pildi na. Isog man kay ilang giinom. Agoy to ara isog man kayo. Wala yung light.